Dandan su'y bayaan kung ikaw mauli ako kasama. Lugarin kung ikaw hitlaw ang sa Good morning! Magandang morning oras Eastern sa Mara. Di kita yan pantalan. Di pagkatapong tamuan man dito humay ko nung damogod ko no. Di nagkakaabutan mga buti tikang tikang habatang, tikang halang-alang. Norniyan puno-puno anay nilidihan na mga buti tikang hapanalogon. Ngan maka din naman kita na waffle ni pagay adi parot marasa man ni pagkinitan waffle ni pagay ano adi naluto na adi napaaso-aso na pagayan iya waffle. Ngan nga din naman kita kalo yung iskaparatihan karanon baga guti ay man yan na natin da kono kay pinanggulan ko no inihirahan na pirakadlaw nga event di oras at to na di spisingan di OT nga na din naman ano ini karano donut baga marasa man ini kanadian na chukumoron dako na iningan halaba pa. Nga natin naman ang mga bayong nadaman nga tikang barangay Batang. Ading ka mag-upay man gunon bayong. Naabot pala ni tikang panalogon. Mamimili ka kung mag-upay dito nga bayong. Di ko no nati kada muna, di pipilahan na waffle ni pagay. Nornian makadi kita merkado. Kumusta nato na mga paninda dito merkado. Nga na di kita maagi pilahan footbridge. Good morning ko no. Harayo pa binabati na ano. Nga natin pilahan footbridge. Amo init pinaka-access nga diha merkado. Tikang diha pantalan. Nga na din naman ang lain-lain nga gulay. Ading bibing nga mahusay. Mayada agitway, mayada pitsay, mayada garasa ko nung adin mustasa adi na kukwa nganhin basta adin mga pakbito nini. Kana di naman ato na mga magrasa ini nga adihin noos kin kamara sa lahading pwede igsura nimo yan ang auto ano. Adi
Damo din yan mapipili nga isda, no? Ading mayada pa espada, nganhin na ading gwapo. Oh, gwapo ang kagawad ko no, barangay Paypayon. Damon mapipili didi, mayada didi ganga, mayada kukita. Ang natin naman yung mga puruton. Damo. Nga natin naman ang jeep nga para boronggan sa kayan mga estudyante. Di naman liwatan na mga gwapo ko no, mga tricycle driver. Ngan nga di naman na oy Papa Jack Paris. Ano daw la iton kuan niya na? Parot marasa maninihain daw ang sabaw wala daw. Aguhin ka marasa. Dilay ni hatubangan han merkado ano kung kareg ni mo mag-breakfast pa kadinala. Nga di balik na liwat kita nga diha pantalan. Nga na diri kita mag-ihada mo nga salamat hanat aton mga viewer, aton mga nag-share aton mga video, aton mga nag-like and comments. Ngan haton mga diri kuno nag-i-skip naton na patalastas. Damo nga salamat ngan mo pa nga agati kang didiha oras Eastern Summer.